Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this time ani usab kita sa overthinking nga dunay kalambigitan sa atong mga acid reflux, mga kabuhi o bisan pa gani ang kaluyahon nato sa tuang mga tagsa-tagsa kapanglawas sama ni anang immune system nato nga maluya or whatever, no. Ang overthinking dili gid kana siya maayo tungod kay mo trigger diha ang tanang mga balatian, labi na ng acid reflux, kanang ato ang mga bugas-bugas, kanang ato ang mga ugahit, mga uban pa dihang mga kagid-kagid, mga skin diseases, no. Nagsugod kana sa stress, depression or anxiety. Ngano? Anay mga panahon nga worry bitaw kita kung unsa ang future, what the future brings sa atong kinabuhi. So kung dili mato na kontrolado, ngano ato manguna-unaon? Na may Ginoo nga mopahalo na ni ana, only we have to pray. We have to cling unto Him sa iyang mga promises, no? So, pray na future. Ma-stress kita kung maguna-una kita ni ana na ang resulta dayon ni ana overthinking, dili kita katulog acid reflux, kabuhi, hyperacidity, ulcer, gastroesophageal reflux disease. Mukuan gid kana siya, mutumaw gid kana siya tungod kay naa kana sa ato ang utok, no. Magsigi og galing nga unsa kay future nako inana. So ang stress dili nato na siya kontrolado tungod kay kuan man na siya nag hisgot or do na kana siya kalambigitan sa future or whatever unsay makapa-stress ka na to, no. So dili lang ta ma-stress tungod di ana atong itugyan sa Dios nga makagagahom tungod kay kanang atong Ginoo omniscient, omnipotent, omnipresent God, no. So ang lain pa ni ana nga makapa-trigger ni anang acid reflux, mga hyperacidity, kabuhi uban pa kanang naang giatubang nato the present nga kanang naa bitaw nga unsa ba nga anxiety, anxious kita what to eat, what to drink, what to dress, inana dili kita mabalaka ni anak kung unsay atong kanon, unsay atong puy-an, unsay etc. tungod kay giatiman man gani sa Ginoo ang mga kalanggaman nga kuan ra na wala ra nay kuan niya ang tawo pagka nga iyang gigugma og gipakamatyan. Muna nay atong naunaon nga ang Dios nagatiman sa mga kayupan. How much more kita nga iyang mga anak. Kana kung mabalaka gud kita unsay ato ang kanon ana libel kana in the sight of God ngano giatiman niya ang mga mananap unya kita padili. So kuan kay na didto sa iya ang kalibutan, no, ang iyang kingdom dili ingon anak nagatiman siya sa tanan gayon, especially natong tawo. So why worry when we can pray? Ato na nang idangup tanan sa pagampo, no, aron dili kita madublihan ni ana. Lain pa depression, kanang depression sige kita guna-una sa ato mga handumanan sa usa ka awit o magsigitag una-una sa nakapasakit na to, gibulagan kita, gibiyaan kita, nanay, ma-depress kita ni ana, no. Kana bitang mag living in the past, kana ato mga pain, mga affliction, mga trials, nya ato na siya una-unaon kanunay, ma-depress kita ni ana. So dili maayo tungod kay makadaot kana sa ato ang well-being, no. Mental health na to madaot ni ana hangtod nga moingon lang tag tabang ka murag dunay mo patay nako, tabang ka murag kog dunay bat-abat nga gasunod-sunod nako, no. So actually wala gina siya ang ato alamang nang mamunga og ingon ana labi na din natagran mo kaon na matralala man gid ta, no. So moandar din ang kabuhi, moandar ang hyperacidity, moandar dayon ang GERD, moandar dayon ang ulcer uban pa, no. Dayon mao kanang naa siya nga overthinking, stressful nga overthinking, naapoy anxious kita, overthink kita, mag-overthink po kita sa atong kagahapon. The future, the present, the past. The past, the present, the future. Ug ato na siya una-unaon, i-overthink nato na siya ang atong kabuhi, dili gyud maulian, magsigi ra gyud nag ukit-ukit sa atong panumduman, sa atong emotion, tanan. Na so mga kabuhiunon, pareho nako, magundang kita ni anang maguna-una bisag unsa makatulog pa kitang maayo. Do not overthink.
overthink, no? Overthinking is makadaot na sa atong sleep sleep habit or unsa ba na sleep mga sakto nga oras sa ikalatulog makadaot ka na kanang overthinking, no? So dili ka na maayo, excuse me, giumo na ko diri og bla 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 bla. So muundang na ko kay mura na kog napagaw ni akong tingog tungod sa inaani man ning dunay mga acid nga misaka o mipagot na pud ang among iro, ma-stress na pud unya kung binadlong nila. So mao kadto hangtod sa sunod. Bye bye mga friends, no? Love you all guys. Agoy na unsa naman ni akong palungon ni, no? So hangtod sa sunod.